hello mga kalasanas, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi, kanatong tanan no, kumusta? Adlaw dahil karong Martes na, pizza 26 sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Karano na sa laing sigilado no, nga sinuwat ni OG Kumpok Rakasa o sitili pa din no, shout out kay ko sa tanan nga nagsunod aning drama no. Ug sa uban akong gibang upload no nga mga sugila no nagikan sa arang in drama. Salamat kayo sa pagsubaybay no mga kalasonos, mga ka-followers no. Ug karon no dito magdangan ni ang laing sumpay ning sugila no nga sinuwat ni OG Kumpok Rakasa. Budbud o bibingka. Part 46 na tanong, mga kalasonos no. Part 46 na tanong. Budbud o bibingka. Mami ka sabi na. Kami daw ta. Unsa ka na, mahal nga Rainatar? Buot na ko nga mo pauli na kamo. Sa inyong tawhanong kalibutan, Jeko. Unsa? Mahimo na kamo makapauli sa inyong tawhanong kalibutan. Mauna kini ang akong hukom. Apan, nga naman? Wa na ko'y nakitang rason nga magtugay pa kamo dinhi sa among kalibutan. Uy, Og pasaylo ako sa akong pagsamok kaninyo. Okay lang yun, may mahal na Rainatar. Mahal na Rainatar. wa ka makasamok na mo Rainatara. Kundili, nalipay mi og pasalmaton minimo. Nga kabahin sa inyong kausa. Jeko, Sa way pagduduha. Andaming mo alagad. Mutabang. Aron makabot ninyo ang kagawasan sa panaog-daog sa illegal nga drugas ug korupsyon. butang nga gipasalamat namo og dako kaninyo, Jeko. Huwag sa payan. Way sa payan, mahal na Rainatara. Ana sa inyong atubangan ang daghang mga kaban nga puno sa brilyantes ug bulawan. Inyo na kana. Unsa? Mga duwindes nga banggiit ang albularyos. Wala maglihok ang mga haring bibiti. Buot bang ipasabot na dili na matabang pa ang iyang kahimtang. Huwag mamatay na siya. Unsa? Padung na siya sa iyang katapusan. Kada kung wabo kami lagi o dapit sa pagtambal kaniya, kilahurog ko kaga asawa sa ari. Unsay buot ninyong ipasabot? May dako pagpaglaom, gamabuhi siya. Kada kung Kung unsa? kung iya ibalik na o gihalad sa banhala sa kangitik ang iyang lawas o kalag. Unsa? Ang naara kaniya ang paghukom. Kung gibaligyan niya iyang lawas o kalag sa bathala sa kangitngit, unsay mahitabo kaniya? Mabuhi siya. Apan, dili na mahimong magbuhat siya o matarong. Unsay buot nimong ipasabot? Ang tanan nga iya buhaton, pulos kadautan lamang. Ngayon may katawa ka talahurong ko ka. Tungod kay natural ka na sa haring bibiti. Natural. Wa siya'y pagpakabana sa ginsakupan niyang mga duwindis. Ang iyang kagustuhan lamang ang masunod. Ang iyang kabulahanan lamang ang anaa sa iyang hunahuna. Mao ba? Maong sigurado kung muhuyon siya. Nga ibaligyan niya sa bathala sa kangit-ngit ang iyang lawas o kalag. Talahurong ko ka. Kagutas na gid. Kutas, Bogart! Bogart! Bawal sa tabo!
Balag ka, boy. Balag ka, boy. Ang importante nga, itababtan sa iro nga nagawang. Bahala na lang ni. Oh, bagay. Ayaw gipabuhin ako lalata. Gunit yun. Balik ko siya magunitan ni mo ng parte sa kulawas. Gunit yun. Balag ka na magkadugmo ta. Anong sunin ba ko? bagay. Mas, magdagan. Mas. Anaa sa inyong atubangan ang mga kaban nga puno sa brilyantes ug bulawan. Kuhaan na ka na ninyo, Cheko. Dili ko dawaton kining kaban nga alang kanako mahal nga Reyna Tara. Dili sa nako dawaton ang ako. Ingon siyan, kili sad. Ako sa mahal nga Reyna Tara. Bisag pobre ko gagikan, pero dili sad nako kana dawaton. Ako si Hercules. Ang napanalipon ka ninyo. Usa dili sa kumulawat. Ngutana lang mo. Dili ko madawat sa kaban nga puno sa brilyantes ug bulawan. Kay mahadlok kong madato. Bangyan! Sa ilong. Albolarios! Tanawan ninyo si Haring Pipiti! Milutaw siya sa hangin nga nagpiyong! Bibito na naburas mo. Unsa? Buti pa sabot. Kagidawat na sa mahal nga haring bibiki. Ang tanyag sa batala sa kangit-ngit. Ngay balik niya ang lawas o kalag. Ging nagtabitaw ka mo! Mabuhi na si haring bibiki. Sultihan ko ka mo! Bisan ang bathala sa kangit-ngit! Mahadlok ko niya sa mahal nga Haring Pipiti! Tungod kay mas mula paw niya kadautan ng demonyo ang mahal nga Haring Pipiti! Inyong gipaliparan ang grasya? Ang kaban nga puno sa bulawan o brilyantes, Cheko? Dili ko na iksapayan. Kamisad. Mupauli ka mo sa inyong kalibutan, nga way mada. Nasayod kami mahal nga Reyna Tara. Ngano? Mauno na mo sa mong pagpauli ang mga memorable kayong handumanan. Handumanan sa atong pagkahiusa. Tungod sa inyong kausa. Kay kaming tanan, dapik sa katarong. Ingon siya tinuod na. Ako si Hercules. Ako ang malipod. Ngutana na mo. Talaykon kaayo ka mo, Cheko. Bisan dili ka mo mga duwendes. Apa nagpakita mo sa pagdapig sa katarong. Unta, mahisama ninyo ang ubang mga duwendes na way pagpakabana. Mahal nga Reyna Tara. Ay na. Way mga barukanan. Kundili kutob lang sa pagyawyaw, apan way aksyon. Unta, mahisama ninyo sila nga mubarog o mudapig sa katarong. Kay alang lang gihapon nila kining tanan, og dili alang kanako. Magkatugot raman ko ng uban. Bisan usa may tabo. Wa nila huna-hunaa, nga ang mag-antos ini, dili lang karon, kundili ang umaabot pa nga henerasyon. Ang mga bata parehas nako, ingon kiyan. Makaluluoy ang umaabot nga kabataan. Makaluluoy kaayo. Padayon siyang naglutaw sa hangin. Kalit ka na kamatang mahal ka Haring Bibiti. Baral bulayos. Padayon sa nasyon. O sabat-sabat. O no! Bako! Bukugunod! Galungan! Sabatang maigyaw galunglok! Salangop! Kagipulan! Mga kulong giludihan!
Diyos sa ito pagsuyop sa aso nga utot sa demonyo. Unod buko, buko unod. Unod buko, buko unod. Napanikan na siya! Napanikan na siya! Panginoon! Sigurado ka na Tara? Pabliko na gid minimo sa among tawanong kalibutan? Oh, Checo. Pero, Agad lang mi sa desisyon nimo, mahal nga Rayna Tara. Ang imong kabubuton mao ang matuman. Makapaulit na yun ay tainip. Mga mahal kong duwendes. Dali! Ano? Magaray na taray! Ipagawas ang dakong samin nga portal. Ipagawas ang dakong samin nga portal karon dayon. Matuman, magaray na taray. Matuman, harikin. Gikuha na nila ang dakong sa amin nga portal. Ingat, mauna sa amin kamit nila ni Kuya Bogart o Miss Lalot. Ako si Hercules. Ako ang manalipod ninyo. Utana din mo. Rana. naay, may patong lang sa ibabaw. Sige na kamo, Checo. Makabiya na kamo dinhi. Og salamat sa panahon sa atong panag-uban. Wa na kita'y mahimo pa, Iho Jigo. Natapos na ang atong misyon din Salamat sa tanan Rayna Tara. Adios kaninyo, mga mahal kong mga tao. Tana ka mo! Tana! Mahal nga Rayna Tara. Tana ka mo! Manood kita sa dakong samin! Sige. Tana! Inanang may panig ang lawas sa mahal nga haring bibiti sa Katrining Hospital. Og nagpiyong siya pagpalik. Maulot ka dahil may tapo. Buot bang ipasabot? Nawa mo ipikto ang inyong orasyon kaniya? Og mamatay gihapon siya? Nasayop ka talahurong ko kak asawa sa bahay nga hali. Ngano? Nagpaykayo na ang pag-alim sa lawas. Mao ba? Diha nga bulag siya. Apan, di siguro kung mabalik daon niya ang iyang maayong paglawas. Sigurado mo? Talahurong ko kak. Mukhang tawa kong dako. Bogart, tanawa sa unahan. Kahayag ka na! Bakit pasabot niya? Mauna ka nang gawsan na ni Ining Langong Bogart! Magagawas na kita lalat! Ay, Bogart! Mahimo na kitang ako, si Don Bogart! Og ako, si Donya Palalat! Si kagawas di kita slangot. Mao gini kausanan. Dili ko malimot. Dili ta may agi sa atong pagsud sa langob. Tanaw sa unahan. Helicopter kinaog sakyanan. Ang inak ng Don Arturo ng helikopter. O karang nindot kay sakyanan. Hulo! Alam po yun. Mao karang sakyanan nga itong isakyan. O gituwad sa doon kalubos itong gapurmag de kong tao. Gipaayo nila. Gusto ka? Kay, wala ka na magtuwad. O, tanawa, pero wala naman na ilumping o garas. Sino na kayo sama sa una? Dali, atong doon. Kadiyot. Oh, nga naman. Daoy, masugot ka na silang atong hangyoon nga. Magpatod ta sa helicopter balik sa atong dapit. Ako'y balag diskarte. Leave it to me, Lat.
Baya. Nagtihol-tihol pagkapitan sa helikopter. Diskartihi tayong Bogart. Dali, lalat. Suod na kamo sa dakong samin nga portal, Jeko. Kalipay o garbo na mo. Nga nahimong kabahin sa inyong kausa. Adyos, mahal nga Reyna Tara. Diyos, mahal nga rin na Tara. Adyos kaninyo! Off! Adios! Maayong pagpanaw, mga higala. Tuwa na ang atong mga higalang tawanon. Kusog sa ito pagtuyok-tuyok! Taliwasan ako kay Galimpos. Mga kinanitabo na to sa una. Ngunit ako, Maria, bigan! Arturo! Ako si Hercules! Ako ang manalipon ninyo! Utana na yun! Murag ko'y katapusan na pagtuyok na to! Ning dako kayong alimpos! Kalaharong ko kak. Esaw si mahal. Gaharing bibigay. Ngano, mga albularyo's? May mo na ba mi? Mangayo sa bayad sa mong serbisyo sa mahal nga haring bibigay. Mauyon! Dili, mahimo. Unsay! Hangtod na dili pa mabalikan sa panimod ang mahal nga haring pipiti. Dili ninyo madawat ang kanti nga inyong gipangayo. Kung mamaayo ang mahal nga haring pipiti, mahimong doblihon ko pa ang inyong gipangayo nga TF. TF? Steve? TF! Kon talent fee, kot! Pero kung mamatay ka niyang mahal nga haring bipiti, mamatay usab mo, lakip ang tibok ninyong kaliwatan! Untay na! Gano'n ni pala yung mata sa helicopter? Ha, Bogart? Huwag di muskot si Captain Alan Malaran. Ang pilot sa helicopter, huwag muskot. Buot niyang musod tagbalik sa langop og pangitaon na to sila si Don Arturo, si Maria Picat, si Diego og mga kaubanan? Huwag atong ibalibaran. Huwag iatik na tong. Magsunod na to sila. Huwag kita'y nag-unas pagbalik. Pero huwag siya musugot nga ihatod na. Matod niya nga, magdungan lang kuno to sa pagbalik inig-abot nila ni Don Arturo. Butang, niya di mahimo. Huwag masad din mo hayluas bulawan o brilyantis, uy. Di ko'y. Gamay na lang nga akong bulawag brilyantis. Labaw na ko. Pero ay kabalaga. Balikon tagyapon ang daga mga bulawag brilyantis. Nga nabilin sa langob. Balikon tara pohon. Oh, gani. Kinahanglang mabaligya na to ang ato mga bulawan o brilyantis. Pero sigong badato ta. Ganahan ko, ana. Pero, Pero unsa? unsan man nato pagbaligya sa atong bahandi, nga niya pamanta din his kalasangan. Ayaw ka pala ka. Doon ako'y plano. Unsa man, Bogart, ha? Unsa? Atuan ang mga tawanon, mga Reyna Tara. Og ni anak ka nato ang ilang mga magic wand. Magamit ba ka na nato, mahal nga Reyna Tara? Bitaw, mahal nga Reyna Tara. Kusog kayo ang gahom sa ilang mga magic wand. Ganito na to kanya. Buktong mga tawhanon lang ang mahimong makagamit ni Ana. Ay, ba? Kung dili na to kapusla ng ilang mga magic wand. Husto ka, Hariki. Ilabay na lang di ay ka na. Ayaw. Wa pa kita masayod
karon. Tingali og moabot ang panahon nga magamit ka na. Mga na Tara! Usap ning dapit ang atong yagsan! Ala, kanyit sa palibot. Yuta kini nga ito nagunitan. Ichiyan, may nakita. Ako sa! Labaw na ko. Ako si Hercules. Ako ang manalipod ninyo. Saba niya, Hercules. Usaw ko ni mo sa pagpanalipod. Gawa, matay makita. Ngutana na ino. Uy, Ala, langgam tabian na. Langgam tabian. Langgam tabihan ka. Wala ka bantay nga nakasunod eh siya na to. mao yun. Ala, teleport ko no. Daw naman sa dagat. Pero, nabati na kong palayo ang tingog. Buti pasabot nga, milupad siya, palayo. Mao. Mao yun. Pagdali mo, sundo na to ang tingog sa langgam nga tabian. Aron nakapalayo ta din eh. Tana. Tara. Ngutana kag asa ta? Nita taglingaw eh. Kapoy kay nang tugkaon lay atong buhat sa mansyon. Ngutana kag kanus sila si Don Arturo mauli sa mansyon. Na, otro po kung wa may bao. Ngutana kag kung sa'y buhato na to. Aw, ligot na dagat. Okay, swimming pool. Ngutana kag asa nga resort. Aw, bisang asa. Mong, maniho lang diya, Peter, may driver nga amang. Mingon raw niya kung muhunong na takong ganahan ako. Kas gasolina? No problem. What is money? Huh? What is money for, Peter? Gasto tani, oy! Gasto tani! Ingon nagsanatog lang ang mahal nga aring BBT din sa ospital sa mga dawindis. Pero okay na ang iyang mga vital signs sa monitor. Ikanat ko kay nag-aaligan iyang kalawasan. Mao ba mga albularyo's? Mao sa dili madugay o sa dili madali. Mabalik ka na unya siya. Libog ba yung kutaw sa utok na ko ni May? Unsa man yun? Madugay pa o madali na unya nga makamatnon siya? Pabuto na lang nato dalahurong kuka. Naisama siya karon sa CR. CR? Ikakagsian nga giayo. Unsay ibutan? Out of order! Under repair! Mao ka na. Out of order. Under repair pa ang iyang kalawasan. Salbakuta! Pagdalilat! Uy! Tagin! Nganong kani? Nganong bisa kay mataining auto ni Chadgo? Suwayan tani. Oh, la. Mayawi! Suway na yung nag-start! Kinip. Yes! Yes! Lianda na! Magali po, gay! Si Patayon ta! Lain pa. Ay! Magkapalayo na kita din ni Bogart! Ano ka sakay sa helikopter? Ngarnap na noon, mi!
Wala dyan. Ano man bensigaw? Wala kita makasunod sa langgam tabian. Ala, wa nag-teleporto. Wa na kita kasunod yun. Wa na to. Mabati yung tingog ginayon. Teleporto. Asa naman ka to? Ang tiyan, wala makita sa palibot to. Saan ako? Wala makita. Labaw na ko, Arturo. Ako si Hercules. Ako ang manalipon ninyo. Pulos ka lang. Ambot ni mo, Hercules. Ngutana din mo. Kita kayo ang palibot. Dili na ginato magkita. Buti pasabot nga. Posibleng di na kita makagawas din eh. Ngutana ka kung saan napita. Huwag ka makabantay, Peter, may driver. Nakaagita og welcome to Barangay Kiyot. Dining napita nagpuyo ang kanhi kapitan o karon Cebu City Councilor Francis Iliaga Ispares. Francis Iliaga Ispares. Ingon man ang the legend o kanhi konsehal Alan Goliath Nacorda. Og niya sab dinhi ang anak ni Goliath ang umaabot kay konsehal dinhi sa Barangay Kiyot, Aldwin Nacorda. Akwi! Ay lagi pagkwi-kwi ni ha. Maan kang si Pedro Pusangi. Bukit, nakabantay ka? Ha? Uy, natuog kang ga-drive? Saan siya ba? Nagya na tong imong motor. Apsag dito motor. Focus ko ni. Makapalit lagi tag mas nindot pa unya ato. Ang importante, komportable taning nindot kayong auto nga tong gisakyan. Maoyoy. Uy! Oh, hala ka po, Kurt. Kisundan ka sa helicopter eh. Di isay! Bayag sa ilong! Musa na tumuhatuan. Baya! Mura manig salida sa Fast and Furious! Unsay nga? Pagukod ta sa helicopter! Pagukdon ta na! Tanaw na itong magkaapas ba na siya? Siritat na! Gukod! Kukurami! Bensigaw! Di na balata mo pa tayo sa paglakaw? Dili ba nunoy? Wa ta masayod kung unsay naas unahan. Ngit-ngit kayo ang palibot. Kuya, madisgrasya ta. Husto si Diego. Ingon tiyan, nakabantay mo? Saan sa diyan? May nabantayan ka? Unsa? Unsay imong nabantayan diyan? Ingon tiyan, at tingog mag-iko-iko. Bitaw. Mao yun. Nakabantay sad ko. Buti pa sabot nga posibleng ni atas langob nga lutsana nato kaniadto sa pagsud ato sa kalibutan sa mga duwintes. Maure, ngit-ngit kayo ang palibot. Asa naman day ang daghan kayong adilipot? Ay mo kabalaka. Ako si Hercules. Ako ang manalipon ninyo. Antog ka na sa Hercules. Ngutana din mo. Otro sabgato ko eh. Unsa may buhato na to, bensigaw? Ha? Wala ko masayod ba nunoy? Ana? Langgam tabian na ron! Bian. 805. Ala, 805 na sa... 805? Dali na kamo. Sundat ang tingog sa langgam nga tabian. Oo, bensigaw! 805? Nganong dugay man gyud ka nabalikan sa panimuot si Haring Bibite mga albularyos. Huwag ang mahal nga Haring Bibite lang ang makatupag sa imong pangutana. Kalahurong ko ka. Nano? Unsa imong buot ipasabot albularyo? Buot kong ipasabot nga mag-agad ka na kundi unsa pag-abuso sa mahal nga Haring Bibite sa iyang kalawasan. Kay kung sobra ang pag-abuso, nagpasabot nga dugay usap ang pag-alim ni ini. Mao ba? Posible pa gani nga. Naunsa? Nga posible niniyang ikamatay.
panlawan. Unsa? Busa, isalig o iampo na lang nato kining tanan sa itong nga badala. Mga gutat ako. Unsa? Mao ka na nadawat kong impormasyon. Maangaray na tara. Posibleng dili na mabalikan sa panimuot si Haring BBT o ikamatay na niya kini. Kung kabubuton ni Bathala, wa kita'y mahimo. Maayo lang unta. Aron ikaw na ang magari ning gingarian. Hariki. O posibleng imo unyang pagari ning gingarian. Makagawas to sa bilangguan o makabalik o makapaulit na ning gingarian ang imong amang kani hari ning gingarian. Hariki. Dili ba? Mangaray na tara. Tiguang naintaon kaayo ang akong amahan. Unta, niya siya sa atong gingharian. Uban sa iyang pamilya ug mga higala. Sa mga nahibiling gutlo sa iyang kinabuhi. Mauyod. Mao ba di ay kini ang ganti sa iyang paglaban sa mga matarong? Ha, Hariki? Mahal na rin na tara. Ayaw siya pa sa pagpaminaw ni uban pagsumpay ning nagkiat lang nga sugilan nga sinuwat ni Oji Kumpok nga kasa. Budbud og bibingka. Nagday ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Nagkakayan salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.